Happy Sabbath sa tebok nga kalibutan. Ano akita kita karon sa atong tulumanon? Preach the word. Ang paghatag sa pulong sa Dios alang gayud sa adlawng igpapahulay. Sa pagsugod, magampo kita. Dalay gud Dios, nga naghatag nining adlaw igpapahulay, timaan sa imong mga katauhan. Balaan kining adlaw, balaan usab kami sama sa imong pagbalaan nining mo ang adlaw. Panalanginan mo ang tibok nga kalibutan, ang imong mga anak nga bay ning atong tulumanong. Salamat o Diyos, nining media ministry, ngayon mong ihatag alang kanamo, namo, kay kinigtana namo ang sa ngalan ni Gresos Manluluwas. Amen. Sa di to sa unahan, mga kaigsunan, adunay pipilang atong i dinhe sa atong tulumanon. Ano yung mga kaigsunan akong hatag pagtagad? Ang suki nato nga simbahan nga matag karunogunya sa Sabado, Merkulis, Bernis, ang atong tulumanon mo ilang ginatanaw alang sa mga kaigsunan. Ang nagpasiugda nini mo ang atong church elder nga si Glenn Dimar Utakan. Glindimar Utakan, Church Elder sa Maharlika, Talakugon, Agusan del Sur. Salamat sa atong mga kaigsoonan diha sa Maharlika. Nga kanunay nagasubaybay sila nining atong tulumanon Maharlika, Talakugon, Agusan del Sur. Nga gidumalahan sa atong Church Elder nga si Glindimar Utakan. Og dayon ang sunod nga atong i-greet usab ang atong mga suki nga tigpaminaw diha sa barangay Peres barangay Peres Kidepawan City ang mga pamilya sa mga antik og mupya hinatunta nga kamo karon nga subay ba usab aron inyo mapaminaw ang among kinasingkasing nga paghatod sa among greetings diha mga ante Mupia family, mga kaigsunan. sa barangay Piris, Kidapawan City. O ang katapusan ng atong igrit nining Hining Sabaduha, mao si Alex o Josinda Niedo, nga na sa patindigin midsayap Kota Bato. Mga kaigsunan, nakaanha, mediaha. Kami namin si Serrano, nakaanam ideya. Panahon nga nag-seminar kami media Sa atong simbahan sa patindigin. Nadia ang mga yuhinyo family. Busa, i-greet na ako kamong tanan nga nas patindigin mga kaigsunan. No? O karon ang atong hatagang gapos pagtagad mo, gamay na lang yung kulang mo 10,000 na ta. Tingali, karong si mana, mo 10,000 na yun busa, magpadayon kita sa pag-like, share, o subscribe sa atong tulumanon. Diha sa YouTube channel, Wendell Mongaya Sirano ang ngalan sa YouTube channel. Nga kini downloadable sa App Store o Play Store. Inyo lang isulat sa search, one word lang, SS Media Ministry, one word dahil makadownload download na dahil mo sa atong apps. Sa dihang anana mo'y apps, inyo nang i-click o dadong kamusikan mo second page na nga atong playlist sa new video channel. Dadiha ang dugang katinawan, oras sa atong leksyon o preach the word. O sa ibabaw ni ana ma-develop ninyo nga wali tungod kay hanay kaayo, wali nga pagkahanay, binisaya, gyapon, maeditan. So mga kaigsunan, magpadayon kamo sa pagsubaybay sa atong YouTube channel. Karon ang topiko nato ni adlog papaulay usa lang ka Respect. Respect ang pagtahod. Atong tan-aon sa Biblia nga panglantaw unsa ang pagtahod? kinsa ang tahuron. Mao ni mga kaigsoonan. Nagingon ang usa ka sinulat, ang respeto mo ay paagi sa imong pagtratar. O ka sa imong paghunahuna. May tungod sa usa ka butang o ka tao o kini imong pananglit gitahod kini nga magtutudlo tungod kay ganan kanining magtutudlo sa iyang relasyon o sa ang pagtudlo tingali. Mao ang mga tao mo respeto nagto nga maoy ino na inonato, na kahatag pagtagad kanina niya sa bisagunsa nga katarungan. Tingali ang gitahod mga tao nga nasa otoridad. O ka tingali magtutudlo. O ka tingali kapulisan o ka mga tigulang ng mga tao sama sa mga lulo o lula mga Mao di ning pulong respeto ang imong pagtagad, ang imong pagtratar nining tawhana. No? Busa kini mao ang paghatag nimo og atensyon. Sa taas kayo nga pagtan-aw nimo sa maong tawo ang pagrespeto di ay mo pag istimar ni mo ang pagtagad ni mo nining tawhana. So atong tanahon sa biblical concept, unsa man ang maong pagrespeto mga kaigsunan. Kay kini kinanglan, busa, adto kita sa balang kasulatan, unsa gingon nining pulong pagrespeto. Ato okay, kini mabasa sa Roma 13.7 bayad kamu kung unsay inyong nautang. Sa mga buhis, ngadto sa buhis. Sa mga arkabala, ngadto sa arkabala. Ayaw kamu pagpangutang. Tahoron ninyo sila nga ngay nga tahoron. Pasidunggan ninyo sila nga ngay tahoron. Nga pasidunggan. Kinsa maning angay respetuhan o angay tahoron. Roma City mga kaigsunan, Nagkinahanglan kita na morespeto ta boto tahon. Niadtong angay tahuron, kinsa ka kining maong angay nga tahuron. Una, ang pagtahod sa mga ginikanan. Tataw kayo sa napulo kasugo. Di sa napulo kasugo. Mo nang importante kayo. Tahuron mo ang imong amahan o ginahan aron magtaas ang imong maadlaw nining yuta nagingon ang Dios nga imong Ginoo nga mo naghatag kaninyo Exodo 20:12 Pagtaod sa mga ginikanan Unsa ka ang pagtaod sa mga ginikanan sa tubangan sa Dios Levitico 19 bersikulo 3 unang bahin Kadluki ang matagtaod kining tao dire amahani. Eh. Kadluke ang matagama, ang matagtaw ang imong inahan o ang iyang amahan. Fear. Kita na ni mo, dili respect mga kaigsunan to fear the parents. Kadluke ang imong ginikanan. Tanaw. Aduna sa eh, teksto nga mo paralel mo bagay-bagay. Determine Jace Baiti imong kadlukan ang ginoo nga imong Dios og ikaw magalagad ngadto kaniya og ang iyang ngalan imong pagatahuron. kadluk ang Dios kadluk ang imong amahan og ginahan usa ka word prayas ngadto pa sa, sa Dios og sa tao. ang pulong kahadlok fear gikan sa hebro nga pulong og yawre. Yawre. O nagpasabot kini nga mo ang pag tahod mga kaigsunan. Ang pag hatag o pagtagan. Ang pagkahadlok sa amahan pagkahadlo, o ginahan. O ang pagkahadlok na sa Dios gikan ra sa usa ka pulong nga So kung giyon sa nimo pagkadlok ang imong Diyos, sab ang paagi sa imong pagkadlok sa imong amahan o ginan tungod kay pulong kahadlok, gikan sa maura ng Hebrano nga pulong o yawri. Nga naman, man nga pareha ang kategoris sa pagkadlok sa ginikanan o sa ama, sa atong Diyos. Nga naman? at tong tahoron ang maglalalang. May manusab marusab, tahoron na ang ginikanan kay mao'y gidiligar sa Dios sa paglalang sa kaliwatan. We respect the Creator and also we respect the Pro-Creator. We fear the Creator and we fear the procreator. So, parehag kategori ang pagtahod. Parehag kategori ang pagpasidungog sa Dios o sa man. Kay maglalalang o ang ginikanan ahinsya sa paglalang sa kaliwatan. Butong tagmakariyot. Ni ining dili pagtahod sa Dios o dili pagtahod sa mga ginikanan ang dili pagtahod sa Dios o dili pagtahod sa ginikanan ang Biblia na kamatayon mo ang silot. Kita mo na? Kamatayon mo ang silot. Teksto. Levitico 24.6 Og siya nga nagpasipala sa ngalan sa Dios sa pagkatinood siya pagapat yun. ang mga katawhan magabato ngadto kaniya. Apil ang mga langyaw nga na diya pagbato. Apil katong nga tao diyan ngayuta bisag dili mga Israelanon. Kung kining tawhana nagpasipala sa ngalan sa Dios, Langyaw ka pero imong kipasiparan ang ngalan sa Dios patay, batoon. Hmm. Kaliwatan ka sa langyaw diyan ang kanataos sa nasod sa Israel. Nagpasipala ka sa Dios batuon ka sa kamatayon. Grabe mga kaiksonan. Aritas ginikanan. Iksuno 21.15 Siya nga nagpasakit sa iyang amahan o sa inahan sa pagkatinoon. Siya pagapat yun. So on. karang atong pasakitan ng atong ginikanan sumbagon o saudya hoy paminaw ka mo. Death sentence ang inyong madawat gikan sa balaang kasulatan. So, niya ay anak ng badlungon. Malditong anak. Paminaw mo. Determino ba ito Kung adunay o tao nga ang iyang anak gahe og ulo og musukol Og dili mo to sa tingog siya ng amahan o siya ng inahan. Og dili siya mopabadlong Dili siya maminaw. Tanawa, usaon saon. Para yun. Naan ang amahan o ginahan. Dadon siya ngadto sa mga ansyano, elders, sa syudad. Nga na sa gangaan sa syudad. O man. Og ang ginikanan magayongon ngadto sa mga ansyano sa siyudad. Kining among anak gahig ulo, musukol, dili mo to sa among pagmaymay dayon. Grabe ka hakog. ogonya para hubog. Ah, mga kaigsunan, wala na kinibataan eh. no. Grabe na mo sumsum gluton, drunkard para hubog imong isumbong tanawa og ang mga tao sa siyudad magabato kaniya hangtod sa kamatayon kay ilang isalikway ang dautan gikan sa langatubangan, aron araw ng Israel maminaw og mahadlok mga kaigsoonan ang anak nga mosukol sa ginikanan ang anak nga mapasakit sa ginikanan, death sentence mga kaikson. Karon areta, Dili ginikanan pero mga tigulang og panuigon. Kay may wagi ng mga batan-on sa mga tigulang. Ha, pamino mo. Ganahan ko ani kay Senior Citizen Gunta. Munang ganahan ko ani. Leviticus 32. Og ikaw magasuportar ni atong mga puti nagbuhok og pasidunggan mo sila ng mga tigulang o mahadlok ikaw sa imong Diyos ako mo imong ginoo. O saan yung mga tigulang? Suportahan mo. Ha? Katong mga puti nagbuhok sa ato pa mga tigulang na. O saan na? Imong tahurun. Dayo nung sa pa. Unang Pedro 5.5 May mga usab, kamo nga mga batanon, mo sa mga katigulangan, magbisti ka mo sa iyong kagalingon, diha sa mapainubsanon, ngadto sa usag-usa. unsa sa kamo mga batanon, maminaw mo sa mga tiguang. Maminaw mo. Ayaw mo ninyo pasipad eh, mga tiguang. na? Unang Timoteo 5.1.2 Ayaw kasabi ang tiguang. Tanaw ra Ayaw kasabi ang tiguang. Pada sigay nun siya, ingon nga imong amahan. O sao na katong mga tiguang nga wa labot sa dugo. Tahoron sila nga daw imong amahan. O ang mga batanon nga lalaki, nga dili ni mo daw imong igsoon. Og ang mga magulang ng mga babay Nga dili ni mo daw imong inahan. ug ang mga batanong ng mga babae, Nga dili ni mo parinti, daw imong igsoon. Mga kaigsuna ng Biblia, dili lang kay kaginikanan ang tauron. Basta ganit tiguwang na ang mga batanong kinala dunay na respeto, mga kaigsunan. Ganawara, ra. nga si Hub giad sa iyang mga kailag mga higala. Gibasol siya, may siya siyang kahimtang, nga nung nagkasakit siya. Grabe ang akusasyon sa uban. Niayos sa nga mo'y pinakabata sa tanan nga may adto ni Hob. Dugay musulti si Eliho. Hob, try dugay man, mi pagula sa una, -una si Elijo. nag din eh. Og si Layo ang anak ni Barashel na taga-busay. Mi tubag og, Ako bata sa panuigon. Og kamo mga tigulang na mohinungdan ng nga ako nagapanagana Og nahadlok ako sa pagsulti sa atong nahuna-hunaan. Mga ah, kaigsunan, ka mag istorya, ayon yung tabo ng mga tiguan nga di na magka-istorya. Tanaw sila layo gani haraon musulti. Kaya naon ko ikasulti, may na ining kahimtang ni Pero nagpadaga na ako, naghadlok ako, kaya ako manggod mo'y pinakabata kanin yung tanan. So, grabe ang Biblia, bayagod sa pagtahod sa mga tigulang, bisag dinin mo parinti. So karon matuta sa sunod nga atong tahoron. Pagrespeto sa mga tao nga na sa gobyerno ng atong danan. Si Moses baya dili sa serdote. Leader siya sa tribo. O galing kay theocratic man ang government, mahinungdan nga ang iya sa ginoo, appoint niya si Aaron ang iya sa political siya mismo. So theocratic government. Tanawa, ha? Tanawa ninyo igsoon. Gilibak ni Aaron ug ni Miriam, mga mga, mga kini ni Moses gilibak. Ngano nga si Moses ra gyud mo istorya sa Dios. Na asawa nga itom, Ngano no gyud. Igsoon, basahon niyo numero 12 Dia diha si Miriam na takbuyan sanla mga kaigsunan. Outright, mga kaigsunan. Outright. Walay pagtahod sa civil leader ng Mausimuses. Hindi gikinang larusab. Nga atong tahuron ang naasa kagamhanan. Kanyang pastor, kanong mga kurap ng mga opisyalis, kanong mga daotan, o paminaw mo, Daniel 2.21 Kay ang Diyos mag magkausap sa panahon og iyang pahawao ng hari og iyang ibutang ng hari og hatag kaniya ang kalam aron na siya magkasabot sa mga butang. Ang buti pa sabot, ang Diyos mo'y magbutang sa nangatungdanan sa gobyerno og ang Diyos mo'y magpapahawa kaniya mga kaigsunan. Dili kay kita yun, mo'y muligwat pahawa siya. No. Na no, may tayo prosiso. Na may butuhay. Kulatun na to. to. So kung nai daw tayo ng mga leaders sa gobyerno, kulatun na to. Na may eleksyon umabot. Kulatun na to. Kaya ang Diyos mo'y nagbutang o ang Diyos mo'y magpahawa. Roma 3, 1 nga ang matagos sa kataon ay lalong sa kagamhanan. Kay walay kagamhanan gawas gaya sa Dios og nga kini gimugna sa Dios so kini di ang mga gobyerno igsoon iya kana sa Dios kanang nagatudan diha iya kana sa Dios kung daw kana imtud ka, na, ka na sa Diyos, kung maayon na siya, ipadayon ka na sa Diyos, mga kaigsunan, tahurong yun. Ha? To respect, mga kaigsunan, magpailalong kita. Busa. Bisag kinsa nga mo sa kagamhanan, siya nagasupak sa gitudlo sa Diyos. O siya nga may supak, mahiagom sa pagkukum, Roma dos. Unang Pedro 2.13.14 Magpailalong kita tungod og alang sa atong ginoo sa matag o authority sa gobyerno. Maimperador imperador man ka na o kinsa, may gobernador man ka o kinsa kay sila gitugahan sa gawang sa pagsilot na itong nagbuhat o daotan og sa pagdaig sa nagbuhat og maayong kini mo'y kabubuton sa Dios. Kita mo mga kaigsunan? Kung naig establisar nga gobyerno, ato ng tahurong, ang Dios mo'y nagbutang diha. Ma imperador man, mahari, mapresidente, ma governor ang atong pagtahod na kanya, kaya ang Dios mo'y nagbutang kanila. Unang tumitiusing dos-dos. Kaya ang mga hari, o kanila nga na, sa kagamhanan. Sila magagiyaw ba sa kahilom o sa kalinaw sa pagkinaboy ng Diyos nun o sa pagkamataro. So sa political mga kaigsunan, sa panggoberno, ang Diyos mo yung nabutang niya na. Pastor, korap nito, oo, ang Diyos na Pero siya na po'y mukuha. Ang Diyos na po'y muibot niya ng tawhana. Third portion ang pagtahod sa mga dinihog ug mga pinandungan. Mga kaigsunan, sa akong kinabuhi, bone ang unang panahon nga nagtandog ko ini nga tupi ko. Tungod kay sa panahon nga active pa ako sa serbisyo ingon nga pastor, kung ako ang maghisgot niini, self-serving morag ako-ako rang mo'y nagpasayon. So, di good. Manang di mo magkadungog sa mga pastor, magwali ana. Ako yung son. Kaya, ang akong kategori, pareha naman ninyo, lima naman ako. Kaya pastor, basta mo retire, lima na ka na siya. Pero ang ordination, wala, mawala. Kaya ang ordination, mukuyog mo na nimo. Mga tugotiko, ko, maghiskot mo itong ordinating dinihog o, gipandungan. Dinihog. kanang dinihog ka ng sarang tugon, gibubuan og oil sa anwinting oil. Okay? Ang katong giordinahan sa bagong tugon, nga gipandungan sila sa ulo, mga kaigsona. Okay? So muna, akong balikod, karong pagyud ko, maghisgot ninyo sukad sa akong pagkaministro. Kaya di kumutandog aning atapig. Apat ko tungod kay pareha naman ta, liman. Membro naman na sa iglesia ako, igsoon. Di naman ko active. Mahinundan, liman ang akong kategori. Tanawa mga kaigsoonan. Sa daang tugon, kung na mga tao na para sa buluhaton na balaan, isipararan na sila. Pamilya, kaliwatan, isipararan. Kung naay mga butang nga gamitonon sa santuaryo, isiparar po na. Usaw pag separar. Ang tao na dunay trabaho sa balaan nga bulhaton sama sa saserdote. Sila paga dihugon sa lana nga igdidihog. Ang signifikansya mo nga sila gilain na ng mga tao o kanang pulong gilain mo na ang buti pasabot sa Hebrano nga o balaan. Gibalaan sila. Gilain. ug ang mga butang na para sa simbahan, gianuin po mga kaigsunan sa daang tugon. Sama sa mga furniture, ha? mga utensil o guban pa, ang nasa santuario, tanaw, basa ninyo, Ikson. Okay? Hasta ang sasardote gidihog. Gidihog mga kaigsuran. Okay? Mao nga sila si parar mga kaigsuran. Gi separar sila. Mao hinungdan nga kada pagdihog kanila, pagpatulo sa lana kanila, nagpasabot nga gikan karon. Ang inyong trabaho is specific na gyud para na nga katuyuan. Ang mga butang santuario, gidihog. Ha? Huh? Okay, tanaw na to. Exodo 40:9. Og imong dihugon salana Dihuga ang tabir na kulo. Og ang tanan nga naa Kay kini balaan bisan pa ang mga tasa at tagayan og pa balaan kini. Mga kaigsuran kadtong tanan nga nasa sangtuaryo. Og ang santuaryo nga tibok gidihog og lana o ang tanang mga gamit nga dada gidihog usab mga kupa mga tagayan oguban guban pa ha? bisa pag ikahigay og mga abo sa altar gidihog kana bisa pag katong tigputol og pabilo sa lamparhan gi dihog usab Nanu sabay sa tuyo, buti pa sabot kini buta nga dili ordinaryo. Gilain na kini, balaan na kini. Tanawa si Aaron, Exodo 43. Og si Aaron, og ang iyang bisti balaan, og dihugon siya, og balaanon siya, aron siya magabuhat sa buluhaton, sa saserduti, sa santuaryo. Mau ni ang kasaysayan matungod sa pagdihog. Subalaan ang iyang katungdanan. Gisiparar na siya mga kaedisuran. Ang punto ni pagdihog mo. Aron nga ang tao mahibalo nga kini specific nga tao para na nga balaan nga buhat. Nga kining mga butanga specific ni nga balaan kay para kini sa sangtuaryo. Ang tao igsoon wala mabalaan. Apa na ang iyang katungdanan? Nga gidala mo'y balaan. Ha? Tanaw sa sige ni Sir Mr. David. Tanawa ang sige sulte ni Sir Mr. David. O magay ayaw tanduga ang akong dinihog. May man sa mga profita, ayaw sila pasakiti. Ayaw ninyo pasakiti. Ayaw ninyo dagmali ang mga dinihog. Bisan pa ang mga profita. Akong ah, balikon. Sukad ba sukad sa ako pagkatao, karong pagkikun, nagtandog na ining atupi ko. Nga naman, kay layman na magod ako, mga kaigsonan. Tanawan ninyo si Elisha. Sa unang hari, di sinubi, noy si Elisha mag-uuma. Kanunay na nag-aagi na ng dalana, gikan silang balay, paingon sa uma. Kumo na ka siya, mga kaigso na nag-aagi na ng dalan. O nagtuko, nga katung mga bata nga nagiyaga yaga kaniya, dugay rang iyaga yaga -BI -BI siya nga upaw. Oh. Dugay rang. Kaya katung nga dalan, sigi mag-aagi si Elisha siya niya ito. Pero wala, may nahitabo. Sigigyaga yaga yaga ni mga bata upau, upaw. upau. Wala ni tabo. Pero tanawa. Sa dos hari kapitulo 2 11 14. Sa si Elijah. paingun sa langit, gilalin. Og ang kupo ni Elijah gihulog ngadto ni Elijah. Kini igsoon nga pagkahulog meaning to say nga si Elisha usab gibalhin ang katugdanan ni Elijah. Ang iyang pagkapropita na balhin nga kaniya. Busa mga kaigsoonan karon si Elisha usa na ka tawo nga dinihog so to speak. Mao ni na. Pagkatapos ni mga kaigsoonan nga midawat siya sa katugdanan nga sinamo puli ni Elisha, ni Elijah. Ni Elijah so to speak, na pandungan na siya, nadihog na siya tungod kayang kupo na anang niya. Sa dos hari, kapitulo dos, 23, pangos 25, ni Agi, balik si Elisha, maurang dala na mga kaigso, maurang dala na. Ang mga bata, nagbugal-bugal na po. Oh, gisingkita na po, upaw, mauni mo na, ana, kung sa'yo mga kaigsunan. Kung sa'yo nitabo. O si Elisha milingi ngad to kanila, og kanila. O gitunglo sila sa ngalan sa atong gino. og tanawa adunay duha ka mga bayi ng mga uso gikan sa kakahuyan. og gipang kunis, kunis ang 42 ka mga kabataan. Nga karon pa ba Ngano? Kay nadihog na si Elisha. Kagahapon, kaniag to sigig, agi yaga yaga, wagi na sa mga kabataan. Hapan sa diya, agi yaga yagaan si Elisha. Nga nadihog na sa malang espiritu. Nadihog na sa gahom, mga kaigsunan sa atong ginong. Sa diya, nga nagyaga yaga ang mga kabataan. Migula ang mga usog gikan sa kakawian. 42 kabataan gikunis-kunis sa uso mga kaigsunan. Wala, kaya na ito hatagig pagtagad na kasaysayan. Kaya maulaw ta, mutandog nini. a ah, panatagi kong kagawasan. Kaya ako mga kaigsunan, lima naman ako sama kaninyo.